Davao Norte Police Provincial Office nagpalig-on sa operasyon sa kapulisan sa pamaagi sa IMPO training alang sa kumpleto detalye katropang Bong Algabre. XFM Report. Ipahigayon sa Davao del Norte Police Provincial Office kung DNPPO ang Enhanced Managing Police Operations o IMPO yadto ga Mayo 5 tuig 2026 isip kabahin sa ilang paningkamo nga mapalig-on ang operational readiness, liderato ug accountability sa tanang unit sa kapulisan sa probinsya. Ang maong kalihukan gipanguluhan ni Police Colonel Glenn G. Cristines uban sa partisipasyon sa Command Group Provincial Staff Officers ug tanang Chief of Police sa Davao del Norte. Sumala sa DNPPO ang IMPO usa ka importante nga programa nga nagtumong sa pagpaayo sa pamaagi sa pagdumala sa police operations aron masiguro ang epesyenteng organisadong pagpatuman sa mga buluhaton sa kapulisan. Pinaagi niini gipalig-on ang kapasidad sa mga lider sa kapulisan sa pagdesisyon, pagdumala sa operasyon ug pagpatuman sa mga pulisiya nga nag-alagad sa interes sa publiko. Gipasiugda usab ang maong inisyatibo nagpakita sa lig-on nga determinasyon sa kapulisan sa Davao del Norte nga naghatag og responsable, disiplinado ug result-oriented nga serbisyo sa katawhan. Giila kini nga usa sa mga lakang aron mas mapalig-on ang pagsalig sa publiko aron mapadayon kalinaw kahusay sa komunidad. Sa katapusan, nagapasalig ang DNPPO nga ipadayon ang mga susamang programa o training aron mas mapataas pa ang kalidad sa serbisyo sa kapulisan subay sa kampanya sa Philippine National Police nga to serve and protect ug aron usab matubag ang nagkadaghang hagit sa seguridad sa probinsya. Katropa, para mapataas pa ang pagserbisyo mo sa katawhan, siguruhan nga basko kanunay ang imong lawas mag Sanson Plus Gold Capsule alang sa Likos ang Pilipino para sa Pilipinas. Katropa, ang buong Ubaki Algabre, XFM News.